ang magtutudlo. Sector Educators, Teaching Services, Guidance of Knowledge. Giya ikaw sa lingkod nga salabutan, nagahulma sa huyang nga panghuna-huna, gikan sa mga piyos pa uyamo, inosente ug lunhaw pang kabataan, aron mugitib ang kalantip, ubos sa gahom sa mga pagtulunan, mupasibo sa mga kahibalo, kay ikaw ang kahayag sa matag alimpatakan, nataptan sa unod sa kinaadman. Magtutudlo, idulo ikaw sa kabantog, o sa kamalig-ong haligi sa pagmatuto, kultura sa arte ug edukasyon. Kanimo nagasalig, nagsumikan, ang dugos ug katamis sa garbo, nga maoy nagbug-os sa pundasyon ug sumbanan sa dungog, nga makabot sa usa sa matag magtutuon. Pinasikad ang tanan sa usa ka magtutudlo, nagaagak ngadto sa tipik sa kalampusan, kay ikaw magtutudlo ang tinugdan, sertipiko sa kamatuoran, diploma sa bagtik nga kadaugan. Kabudlay, mga sakripisyo maoy nagmatuto, kay ikaw magtutudlo usa ka modelo sa hingpit mong katakos ug pagdasig. Makutlo ang buhil laman sa matag binuhat, nga gimanggad sa duhiraw sa mga pagtulunan. Ikaw magtutudlo sa saring mahinungdanon, tig-a nga baruganan sa mabuot nga katilingban, tumong sa kalambuan ug kalinaw, giya sa kaangayan ug pagsinabtanan. Ang imong kabantog sa kaalam dili ikaindig, wala ikaw, wala usab sila, kuli ang tanan, kay ikaw mao ang sumbanan ug tuburan sa pagtamod ug kasiguruan, sa gambalay sa imong prinsipyo ug paruganan. B. Yes. Z. Yes. I. Love. Good job. We can write on. Again. Very good. Again. Sige, go! Lula. Ulo. Gahi ajud. Kalimtan ang? Humukagahi. Oh, ayaw chud kalimtin ang humok. Laso. Okay, dili bawal ang masayop. Okay ra ang masayop. Ha? Okay ra ang masayop kay karon ma-check tagyan karon. Ha? Ha? Tag-ano nimo ha? Tag-ano dili? Tag-ano? Makatag-an dili. Dili. Oh, dili? Makatag-an dili. Tag-an. Okay, makatag-an. Sige ha, pagulat. Tag-an sa inyong lahat. Okay, good morning, good morning.